bypass operation sa Valencia City, Bukidnon na himong kontrobersyal. Kung ano, atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, abiani og reaksyon among operasyon dihang nakita sa video nga mikatag sa social media nga daw murag gituyo sa kapulisan nga adunay ma-recover nga bala sa crime scene. Kini ang kuha sa usa ka netizen atol sa bypass operation sa Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon niadtong Pebrero 20. Sa video, makita ang usa ka lalaki nga nagbuyod sa dalan. Makita sabang usa ka pulis nga nailang si Police Corporal Benzoin Gonzales nga mikuha og armas dayon nagpabuto sa layo nga direksyon ug gibutang ang pusil duol sa sospek. Sa opisyal nga report sa kapulisan, giila ang napatay nga sospek nga si Paul Estanyol ug misukol kuno kini sa mong operasyon, hinungdan nga namatay kini. Tulo ka basiyo sa .38 nga revolver ang nakuha gikan sa crime scene. Apan ginakwestiyon sa mga netizen kung misukol ba gayud ang sospek. Matod sa Pro10, lehitimo ang operasyon ug misukol gayud kuno ang sospek. Gipaklaro nila nga ang pagpabuto sa operatiba tungod kuno sa kapungot ni ini. Apan aminado ang kapulisan nga sayop gihapon kini. With regards sa veracity and authenticity sa video, no, diha na sa atong buhatan sa Regional Anti-Cybercrime Unit pagdalhon, i-validate kung siya, no, authentic ba siya nga video, no. Apan gibutyag ni ini nga namatay na niadtong Pebrero 25 ang pulis nga nagpabuto human na aksidente. I firmly believe nga atong regional director dili ni siya mo tolerate sa mga hinangal nga pamaagi, no, in terms sa atong pagkandak sa bypass operation. So kung dunay managot ni ini, immediate siguro team leader or immediate supervisor sa maong gihimong bypass operation. Motabang sab ang Regional Internal Affairs sa Bukidnon sa investigasyon. Tek, pasalig sa kapulisan nga tutukan gayud nila ang insidente o mahimong patas ang investigasyon nga himuon. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.